Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechisms on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes o Lunes na gyud. Kumusta na mga higala? Pizza 9 na kini sa bulan sa Marso tuig 2026. Medyo hapit na gyud mga higala ang Semana Santa. Yang amo karon nga gika-excited dan mga higala mga pari. Kay karong Martes Santo pohon, Pizza 31 sa bulan sa Marso na mauna mahigala nga pabalo nami i-announce na gyud, formal announcement na gyud sa among mga tagsa-tagsa ka mga announcements pastilan mahigala. Muni na ka-thrilling na mo karon ng higala kay karong Pizza 31 formal na nga ideklara nga asa gyud may ma-assign. Ayan, ano na may mga initial nga gitawag nato sa in English o tentative assignments, pero dili pa gyud final. Matud pa ang final na gyud mga higala kung i-announce na karong Martes Santo, Pizza 31. Ayan, no? Ako na anak ko tentative, of course nakabalon ako, pero dili pa gyud kuno na final. No, dili pa gyud na siya final. Kaya pag final nga paghatag namo mga higala. Well, anyway, basig asa may assign, why not? No, matud pa sa usa ka speaker namo so sa among mga recollection ang tubag namo, why not? No? Why not? No, okay ra kung sa ato pa na dawaton namo sa tumang pagpaubos. Nya kamo pong mga parokyano, why not? No? Dawaton po ninyo sa tumang pagpaubos ang inyong bago. By the way, doon na lang ko gamay pong komentaryo ba. Kanang ato mga bagong kura paroko, doon na po na sila ilang mga priorities, may mga plano po na sila. So give chance taga ang ato mga kura paroko, no? Ayaw po din taon nga inyo bang diktaran ba nga ingnon nimo nga mo amo dire. Kasi ato pa dili mo gusto nga usbon ang inyong naandan. Ito, taga po ninyong chance in taon ang bagong kura paroko nga ilaha po din taon nga matud pa ipahimutang ang ilahang kaugalingon, maka-adjust po sila ba, ha? Ayaw po din tao ninyo, kung ano ako pong kuhan, kanang hangyo po sa inyong mga parokyano, katagae po ninyo eksaktong information ang inyong kura paroko, no? Kay usahay doon ay uban nga mo take advantage ang ilahang isulti nga information sa mga kura paroko, dili mao, no? Ang ilaha bang personal interest mao ilahang i-uphold, mao ba ilaha ba nga mura bang ila bang i-take advantage nga ang kura paroko walay kalibutan kun unsay mga kalambuan sa parokya. Muna ba nga dunay uban nga mo take advantage ang ilahang mga mga agendum, no, mga personal agendum sa pipila sa kumbinto, sa PPC or whatever, nga mo ilahang isulti sa kura paroko, ma-misinform hinuon ang kura paroko. Tungkano ang kura paroko kung unsa gyud mga panghitabo din ha sa inyong parokya, no? Kinsang mga tawhana na kinsa na. Okay, ako sa kadag sa pila na ako katuig nga nakura paroko, urang nakakita gyud pug ko mahigala og mga ingon-ingon pud ana. No, muna no, so muna nga unya kalagmitan gyud sa mga na-assign ganin ko kura paroko, kura parokya mahigala nga pag-abot na kus kumbinto ultimong kaldero wala. Kabalo ko kung sa gihimo mahigala gipanhurot og dala sa kusinera ang mga gamit. No? Gihurot og dala sa kusinera mo na nga ang mahitabo mga higala pag-abot na ko ha, walay kutsara, walay plato, wala tanan. Wala tanan nga wa puy sus Ginoo ko. Kana bang walay bugas, wala tanan pag-abot ako didto. Na kay anang mudto lagi na naniudto malagi pagka mga karon pagpanihapon na kay wala may bugas, wala puy kaldero. Sus Ginoo sao na iniron. Unsa dito may tawo nangaon
dito bintawon mo nangaon sa kining kuan, kining gitawag og karinderiya, no? Kaya nga naman gihurot magdara sa kusinera ang mga gamit sa kumbinto, kay wala na baya ang kura paroko. Wala nga akong style sa akong parokya is ang tanan jud nga gamit isulod na ko nag-usa ka kwarto ug kandaduhan aron nga pag-abot sa pare ako siyang tagaan sa yabi ug siya nay mahibalo tanan, no? Aron nga dili mawala aron hasta mga plato tanan gyud, kay ang mahitabo mga higala dunay mo take advantage pagpuli gyud sa kura paroko. Sila tanan po manala panadoon po nila ning mga dunay pipila nga ang kura paroko pagbiya wala gigidala, pero ang mga nahibilin pagtalikod sa kura paroko, no? Pagtalikod sa kura paroko panadoon po nila ni mga plato muna nga sa ako gyud ang likayan nga manay mahitabo diri, no? Klaro, no? Ako gyud pa rin kamutan nga wala gyud nga mga panghitabo. Nana, no, may muto na kanatong tanan, naghinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas, ato ang mga kaparokyahan, andam-andam na mo, wala pa'y formal gyud nga announcement kung asa gyud ang final, mga tentative pa deron, subject to change pa. Hala, no? Nana na arita mo yung galas ato ang CBCP News, balitang simbahano ni ining kamuntuhon. Archbishop of, sapa di hindi ni mao mahigala. Dili ni mao ang akong nabasa. March 9 man taron mahigala adlaw karon nga Lunes, pizza 9 sa bulan sa Marso, March 9. Caritas Philippines calls energy transition a strategy for peace and justice. Matud pa ni Bishop Gerardo Alminaza, ang presidente sa Caritas Philippines. Ang buti pasabot ni kinibitang Bishop Gerardo Alminaza mga higala nga nagsalig manggutag fossil fuel nga sa ato pa kanang gasolina ba muna nga kung magnihit na gani ang gasolina apektado kita kayo muna nga ang buti pasabot ni Bishop Gerardo Alminaza nga mukuan gyud ta mo do na gyud transition from fossil fuel to renewable energy. Dili na kita magsalig og fossil fuel, kay kung magsalig tag fossil fuel kung adunay pagnihit sa kining gitawag nato og kinibang pagnihit bitaw ni ining gitawag natong supply sa gasolina o krudo, maglisod gyud ta. Pero kung kuan na punta kana bitaw gitawag nato og renewable energy gyud ang atoa, kuan gyud ta, walay problema na. So muna karoy panawagan usab ni Bishop Gerardo Alminaza, ang presidente sa Caritas Philippines, nga siguro panahon na nga mo shift na ta from fossil fuel to renewable energy. Balita gikan sa Vatican, Chaldean Archdiocese of Erbil in Iraq suffers drone strike on apartment complex. Sa ato pa sa nagpadayon karon nga krisis sa Middle East, sa tunga-tungang sidlakan, grabe na ang pagkaguba sa mga infrastruktura dito. O gani gisgutan diri nga sa Archdiocese of Chaldea, no, kining gitawag natong ubay-ubay na gyud ang nahimong pagkaguba pinaagi sa mga drone attack. Kining drone attack mga higala usahay dili ni mamatngunan sa gitawag natong radar. Ngano man kay plastic man po ilahang panggamiton nya kanang kuan kanang radar puthaw raman mo ma-detect ana nya kay plastic may ilang gigamit nya gahimo man sila og drone nga plastic mo na dili makuha, no? Mo na nga dili kabantayan mo na nga pagkakaron grabe ang kaguba sa Chaldean Archdiocese of Erbil in Iraq. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug padayon na nga to ang pagpangalagad dinhi lang gihapon sa atong istasyon DYWC, inyong tingog, inyong radyo. Abino padayon ta mga galari kita sa atong Saint of the Day, no? Ang atong Saint of the Day karon March 9 usa kay siya ka santa, si Santa Francisca sa Roma, Saint Francis of Rome. Abino kini si Saint Francis of Rome natao siya ni antong tuig 1384. Nahimo kini siyang miyembro sa usa ka sapian nga pamilya. And then, naminyo kini siya. Sus, pagkaminyo niya may higala, iyang na-convert
to Christianity ang iyahang ang pamilya sa ang iyang bana, no, yang na-convert to Christianity ang iyang bana ug ang pamilya sa iyang bana. Unya nagpuno siya, live a prayerful life of penance. Unya nahimo kini siyang helper sa mga pobre. Unya nahimo kini siyang nahimo siyang founder sa usa ka dako kaayo nga kongregasyon sa tibuok kalibutan, kining Oblates of Mary, which is serving the people up to now. No, si mo kini si Saint Francis of Rome or San Francisca sa Roma. Mao kadto manghigala nga tuang Saint of the Day. Abino ari na ta manghigala sa tuang catechism. No? Father, unsa may problema? Unsa may problema? Doon ay mga pangutana dire. What is divine providence? Ayan, no? Doon ay pangutana. Muni topic. Divine providence. What is divine providence? Okay, ne? Divine providence consists in the dispositions with which God leads His creatures toward their ultimate end. Muna ka na bang kanabitong giyahan yung ka ba? Giyahan yung ka sa labaw nga makagagahom, no, paingon gyud sa imuhang pagadulungan, kanang ultimate nga pagadulungan nga mao ang kinabuhing walay katapusan, no? Naglakip sa kaubuton sa Dios nga diin iyang gigiyahan ang iyahang mga binuhat aron mo abot gyud siya sa iyahang pagadulungan, no? In our case, ultimate end mahiusa kita kaniya dito sa langit. Ato kanang mabasa mahigala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 3. Nagpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Muna nga pasalamat kita sa Dios Amahan. Sa Juan kapitulo 3 bersikulo 27, si Juan mitubag, walay tao nga makahupot bisag unsa gawas kung ihatag kini sa Dios kaniya. Buti pa sabot nga kabuton sa Dios nga kun kita mo ila usab nga utang nato ang tanan ug busa angay nato siyang pasidunggan ug pasalamatan. Mga God's providence may gala, no? Sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17, ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga mao'y nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Sa tanang mga butang kundili buti pa sa buot, no, ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga mao'y nagbuhat sa mga kahayag gikan sa langit, dili gayud siya mousab o magpakitag landong sa pagkausab. Buot iba sa buot manghigala nga ang tanang gasa naglakip dili nga mga material nga mga butang kun dili labaw sa tanan nga mga makasulod gayud kita sa gingharian sa langit. Ang Ginoo nasayod kung unsa ang imong gikinahanglan, pero kinahanglan nga imo gyud kining litukon pinaagi sa imong mga pagampo. Mukha na gitawag nato God's providence. Okay, no? Klaro? Ato pa nagkinahanglan gyud kita, no? O giya gikan sa kahitasan. Okay. Sabi no, lain pangutana pa dre. Lain na, sige, pangutana diha. Pangutana, Father, why does God permit evil? No, why does God permit evil? Nganong nisugot man ang Ginoo niining mga panulay. Anyway, faith gives a certainty that God would not permit evil if He did not cause a good to come for that very evil. Sa ato pa maudi ay na nga nisugot usahay ang Ginoo nga mulampos ang dautan tungod kay nasayod man siya nga pinaagi sa maong dautan adunay maayo nga mutunga. Kuyawan ta, no? Nga usahay di ay musugot ang Ginoo nga magmalampuson ng dautan aron nga adunay maayo nga resulta. Kaingon kita nga naa na. Tubag ni anak naa. This was realized in a wondrous way by God in the death and resurrection of Christ. In fact,
from the greatest of all moral evils, the murder of his son, has brought forth the greatest of goods, the glorification of Christ and our redemption. Nato pa, kanawit ang primero na kung pagkadungog anong istoryaha, mga igala, mura kong nakuyawan, kay laliman ka nga. Nganong nisugot man ang Ginoo nga magmadaugon usahay ha, nga magmadaugon usahay ang panulay. Tungod kay nakita man sa Ginoo nga pinaagi niining panulaya, adunay maayo nga resulta. Buwa, ang pinaka-example gid ana mga higala katug yung kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Kay magtan-aw ka mga higala murag makaingon nganong nisugot man ang Ginoo nga mamatay si Kristo nga iya gunang anak. Tungod kay nakita man ni sa Ginoo nga pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, unya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw, madako unya kayo, mulig-on unya ang pagtuo sa iyahang mga sanggit-sakpan. Wala, no? So muna nga sa Roma kapitulo 1, kapitulo 12 bersikulo 21, ayaw padaog sa dautan, himua, hinunua, daga ang dautan pinaagi sa maayo. Sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12, bulahan ang tao nga mubarug taliwala sa mga pagtintal. Kasa iya unyang pagdaog, makadawat siya gikan sa kinabuhi ang ganti nga gisaan sa Dios alang naadtong mga nahigugma kaniya. Oh? Muna siya mahigala. No? Maode ni Padre nga, dili igid ay musugot ang Ginoo nga magmadaugon ang dautan kung wala pa'y maayo nga bunga ni. Ato pa, doon ang panahon mahigala nga, musugot ra ang Ginoo. Sige, sige. Pero, aduna day ma. Ang pinaka-example kita na mo si Kristo, kay kung tanawang yun mo, mapungot yun ka magtanaw mahigala, nga nung wala man gamit. Bumita na si Kuan ba, si Duterte, mubaya na ibasihan niya, nga giingnan niya si Kristo nga stupid God. O iyahara to, ako kay labot. Giingnan niya si Kristo nga stupid God. Yung ano ba, nisugot man kuno si Kristo nga magpalansang sa krus. Kiniingon ba ya si, kanang niingon siya nga, muna usa sa mga parte nga, niingon si kining ex-president Duterte nga, stupid God si Kristo. Kaya nga naman, nisugot man siya magpalansang. Muda ito pag, no nga, nisugot nga magpalansang si Kristo sa krus tungod kay nasayon man siya nga adunay maayo nga mo resulta tungod niini. No, kita nawag do, kadugay na kayang nagtudlo si Jesus kabahin sa mga pag-iyang pagtunon anya buhi hangtod karon. Kay ngano man tungod sa nahitabong pagkamatay niya ug sa iyang pagkabanhaw. Wala no, so na itubag. No, nganong usahay musugot man ang Ginoo nga magmadaugon ang dautan. Tungod musugot lamang ang Ginoo nga magmadaugon ang dautan kun sa iyahang tanaw pinaagi sa kadaugan ni anang maong dautan aduna unyay maayo nga resulta nga mopatigbabaw. Okay, klaro? Bino din nila sa takutob ha. Ako lagi hapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat, Pilipinas.